Ayigin mo sukol-sukol pag mo kuan kanang kasaban mo hilom na lang. Ha? Tabangan ninyo permente yung mama papa. Tumano ninyo ang mga maayong sugo. Ayaw lang tong isip sa katong dili maayong sugo. Kabalo namon sa mga dili maayo, no. Atong mga maayo tabangan ninyo para na pagbugha, pag suguon mo kung asa yun sa papaliton, mga sudan baka suguon sugot mo. Tahura ang imong amahan o ang imong inahan aron nga ang imong mga adlaw ay imong kataas nanha sa yuta nga ang Ginoo nga imong Dios nagahatag kanimo. Okay, wala na akong points na nakasabot ha. Na akong basahon na. Tahura ang imong amahan o ang imong inahan aron nga ang imong mga adlaw mahimong hataas nga sa yuta nga ang Ginoo nga imong Dios naghatag kanimo. Isa sa mga sugo sa Ginoo nga naay saad. So tahura ang imong mama ug papa kay pinagi sa pagtahod sa imong mama ug papa naghatag ka og gugma nila. Kaya kung wala kay tahod wala kay gugma sa imong mama ug papa. No. Kinsa may gasukol-sukol sa mama papa dere? Ha? Kung nakay pagtahod sa imong mama ug papa, nakay love sa imong mama ug papa. Kung unsa ilang isugo sa imo nga maayo, tumanon gini mo para na paghugas, tabangan nimo sila. Pagkuan o panilhig sa gawas, mao na nang pagtahod sa inyong magulang. Pero dili sad tanan. Ang good tanan sa mga mag-parents nga ila isugo maayo kay na may iban nga pagpait dito sa beer. O, pagpait sa sigarilyo, maayo ba na dili? O, ang mga bata dala nga mokuha mo palit baka ma-curious, uy, istingan ako ng sigarilyo di aga, dili na siya maayo. Ayaw gid mo pag bisyo, sulod sa bisyo. Musulod gali mo sa bisyo. Impas gid mo. Guys, advice na ko sa inyo ha, dili gid maayo. Wala gid nagsugod ang Ginoo din nga magbuhat mo og kanang dili maayo nga bisyo kay ngano man, nganong dili maayo dili gusto ang Ginoo nga magbuhat mong sa maayo dili maayo ang bisyo ano? Kay madaot ninyong lawas. Pag madaot ninyong lawas, di na mo maabot sa taas inyong kinabuhi. Pilara inyong edad, deadball na. Sakit na mo deadball na yun. Ayigin mo sukol-sukol pag mo kuan kanang kasaban mo hilom na lang, ha? Tabangan ninyo permente yung mama papa. Tumano ninyo ang mga maayong sugo. Ayaw lang tong isip sa katong dili maayong sugo. Kabalo namon sa mga dili maayo, no. Katong mga maayo tabangan ninyo para na pagbugha, pag suguon mo kung asa yun sa papaliton, mga sudan baka sugot mo. Oh, nga na, tabangan ninyo kana mas maayo na kay ngano may mood bitaw ang Ginoo na tanaw sa inyo. May mood siya, ya tapos pag may mood siya, sumining tagaan di ka na og katason sa kinabuhi. Ngano? Manong tagaan ka niya katason sa kinabuhi para makita sa inyong silingan nga ikaw, chan-chan, ikaw bumbito, buutan kay ka nagtahod kasi mama papa. Tagaan tagang katason sa kinabuhi para maawat ka sa mga bata diha sa inyong mga silingan nga uy ikaw buutan. So pag maawat kanila, sumining mudaghan ang mga buutan diha sa inyong barangay, mudaghan buutan diha sa inyong lugar. No. So mo nang purpose ng anong tagaan ka og kanang katason sa kinabuhi para maawat ka. Kay blessings na blessings. Dili lang kay maawat ka sa kuan tagaan pa kay blessings, tagaan pa kay mga kuan grasya sa imong maabot sa imong kinabuhi. Tungod kay nagtahod ka sa imong mama o papa. Dili lang si mama papa, imong auntie, uncle, lula lulo, mga igsuon nimo nga magwang nimo. Pag naay tahod ay kalimtingan agi gugma na. Di gugma nimo na sila kay kung dili nimo taworon sila wala ka na gugma na. So malain ang Ginoo na sa imo. What if ang kalibutan puro rabutan mga tao na mo dire. So walay away di ba? May samok. O walay samok. O kunya karon okay daghan na kayo kuano kanang daghan na kayo samok. Ang kuan ang kalibutan karon puno na kayo sa mga naghimo na og pusil para ipatay o naghimo na og kanang mga sumpak para mga kutsilyo para imbis sa kutsilyo para sa kanang mga lusudan o kuan ipatay na o luba na o kana dili na maayo mga kuan na dilwi po na. Lahi ra gid baya kung nakaginoo kay ngano puro ra imong umuno na gugma. Una ko'y bayabas, uy, luwi kito siya, tagaan ako siya. Una ko kwarta, luwi kitong tiguang, walay kwarta, tagaan ako siya. Uy, tiguang, kanang lasma, nakuha, tabangan nimo, yan na ba? Ha? Nagi dapat ang imong, dapat nagi kay Ginoo sim kinabuhi, ano? Ay, butan man ka. Unsa kalainan? Unsa kalainan sa nay Ginoo, so walay Ginoo, di ba? Kung wala kay Ginoo, wala kay gituan Ginoo, mangawat ka. Ay, walay Ginoo, uy, basta, ano, kawat ko dito. Oh, pero kung naka Ginoo, di ba? Madlo ka mangawat, madlo ka makasala kay nay Ginoo ang tanaw sa imo. No. Mabalita mo nga kawatan ka pag dako nimo kay man makastaw uy kamo mi bata kawatan. Ulaw ba kayo? Di ba dili ba ulaw sa inyo? Kung itawgon mo na nga uy mo nang kawatan exalig din na. Mosulod sa inyong balay tanawon dito permente kung mangawat baka dili. Oh, sa bawatan tawro. Makasala kaya. Makasala. Makasala ka ba? Baga mo ba magpalit ka? Oh, inani man gano, inani siya. Pwede mo simba pero kung once nga makasala bitaw ka na kay nabuhat nga dili maayo bitaw. Pwede ra ka bato sa inyong kwarto, bato sa inyong kwan, magampo Lord sa luwa ko. Dili na kailangan bato gid adto sa kwan. Ang Ginoo bisan asa ka ba ka nga. Omnipresent ang Ginoo bisan asa makita ka. Omniscient ang Ginoo, oh. Kita gyapon ka, oh.
So dili na kailangan mo ato og simbahan kay ang Ginoo wala dito sa simbahan kun dili tanan nakita ka din ang tibuok kalibutan bisan asa ka. Oo, ayun na i-mindset ninyo nga tungkol kamo sa simbahan kun dili bisan asa pwede sa kwarto na magdungo lang mo magtampo mo nya na. Truth.